Uso na sa atong kinabuhi kana bang mahimo tang loyalist, naay loyalist sa mga Marcos, naa say loyalist sa mga Duterte, naa say loyalist sa mga Pinklawan. Sa ato ng politika, lingia imong tupad ingna naa kay gi loyalist. Sakto ba ng pangutanahan? Ingna na lang, loyalist ka? Ana. Unya kung tawgon gani kag loyalist, bisag unsay buhaton sa imong idol, imo ginang suportahan. Bisan pag unsay iyang isulti nimo, imo ginang sundon basta loyalist ka. Ipaglalaban gina nimo. Ana, mao nay loyalist. Karon dinhi sa kalibutan, duna ra gyud duha ka mga tawgon natog idols, naay idol para sa kaluwasan, duna say idol nga gitawag og idolatry. Ug unsa man ang idol nga idolatry, mao na ang magdala nato padung sa impyerno. Kinsa man na siya? Tubag. Kinsa ba muda nato sa impyerno? Idolatry, yawa. Kinsa may muda nato sa langit? Ang Ginoo. Sa mura mo sa mong giyawaan, di man mo katubag dayon. Si Maria usa ka loyalist. Loyalista siya sa Ginoo. Loyalista siya. Ug ang una niyang gihimo nga ang iyang lawas, Ginoo ra gyud makagamit. Ug kay Ginoo ra may makagamit, di siya or iyang giampingan ang iyang virginity. Munang nagpabilin siyang birhen. Giampingan gid niyang virginity. Kay loyalist man siya sa Ginoo, who is pure and perfect being. Gilingay mong tupad ingna nag-amping ka. Namuras kag Maria, nag-amping o nagpasagad. Ah, ana. Ang uban taphaw kay ignaong. Ana ana singisi. Ah, bot lang ninyo. Basta si Maria, giampingan niya iyang virginity. Kay mao man na ang iyang timaan nga loyalist siya sa Ginoo. Unya tungod ani, giingnan siya sa Ginoo nga magmabdos ka bisag dili hilabtag lalaki, kay virgin god. Sa mayang gihimo, igo siyang nangutana unsaon man pagkahimo niini nga ang akong ubos nga pangagpas, di man gyud mamabdos ang babae kung dili hilabtag lalaki sexually. Kamo, mutuo mo nga mamabdos mo bisag di hilabtag lalaki sexually? Tuo mo, dili? Tuo, dili? Nganong di man mo mutuo nga na may nahitabo? Ang pangutana karon, musugot mo ron nga mamabdos mo bisag di mo hilabtag lalaki? Musugot, dili? Kinsay musugot, tas kamot. Oh, sa ato pa, dili mo mga loyalistas Ginoo. Mga loyalista mos demonyo. Kay kanang demonyo masinupako na. Nya maka-stress nas Ginoo. Mo na diri sa atong unang pagbasa, si Hari Akas giingnan ni propeta, sa atong propeta, ningon nga pangayo bisan unsa. Limot man sa atong propetahan niingon. Oh, Isaiah ningon nga pangayo bisan unsa, bisag adto pa nas kinatumyan sa langit. Oy, niingon si Akas, "Dili ko mangayo." Mao nang niingon ang propeta nga dili pa baigo nga samoko nimo ang tao, samokon sa nimong Ginoo. Kana bang di ta mosugot sa sugo sa Ginoo, mga igsoon, makapasamok na. Bisag og kamo mga ginikanan, simple kayo. Sugua inyong anak, di mo sugot. Di ba? Mahasol mo eh. No. Kinsa maroy sulugoon sa atong nasod, kitang mga tao o kanang atong presidente ug ang iyang mga kauban? Ha? Kinsay sulugoon sa nasod? Kanang presidente hangtod nga ris barangay officials, mao nay sulugoon sa nasod. Kusog ba silang mosugot sa atong sugo o mosupak? Kusga. Kana. Nya, naunsa naman taron? Nahasol ta. Nahasol. Kay mga masinupakon. Ingnon nga ihatag na tanang kwarta para sa panginhanglas kabos, isod nos malita nya i-deliver ngadto sa ilang mga kauban. Ingnon nga hatagig suporta ang mga masakiton, kuhaon na noong kwarta sa PhilHealth. Ingnon nga tarungan ng flood control kay mabahaan ning mga tao dinhi sa daplin sa ano sa namuyo sa mo ng dapli sapa. Dapli sapa kawaton hinuong budget o di na perting patay, perting nangaguba ang balay. Ingnon nga tarungan ng farm to market nga para sa agriculture, adi na gyud kawaton hinuon. Di ang resulta, wa na taroy agriculture, sige tag pang-import. Hasta sibuyas i-import. Hasta kuno asin import. Ngano man? Wa. Nako, no, naminaw ko ros mga balita tungod aning gasolina, gasolina. Kanang Singapore, pulos gina imported ang ilang goods diha. Gamay pa jud kay na nga nasod. Pero sila lagi wa maglisod os gasolina. Ngano man, tuwa ang dagko kayong tangkis gasolinahan sa ila para dinhi Southeast Asia. Nganong tuwa man sa Singapore gibutang? Ambot lang. Pero usa sa ako tingaling bana-bana tungod kay ang Singapore kasaligan. Ngano man, kusog silang mopatuman sa balaod para sa kaayuhan sa publiko og sa kinatibuk-ang katawhan sa kalibutan. Maayo sila og trade relationships. Best ang ilang mga security measures. Quality ang ilang serbisyo para sa mga traders. Ang nasod nato ang Pilipinas, lisod magitag handle sa atong tourism. Natural pa gyud ang atong tourist. Ang karon nag-ilis na gud sila sekretary sa turista. Ambot lang si dangatan ana. Di ta kasaligan. Mao nang galisod ta karon. Nya kakwenta-kwenta sila si Senador Marcoleta karon, gahiring man sila sa DOE, ilang gitan-aw og unsay kahimtang ngano kuno nga gikan sa 55 ang litro sa krudo man na o 57 naman to litros krudo, after mga 10 days lang gikan paggubat nahimo mang 100, karon 120 na. Perti namang dakuas increase. Nya gikwenta ni Senador Marcoleta, kuha siya data nga pwede man ta maka pamalit og supply gikan sa Singapore, gani giangkon sa na nga Singapore man dayong atong supplier na may available supply sa Singapore nga barato raman pagkwenta-kwenta karon yun. Iya mangingiingnan ni Senador Marcoleta gahapon silang hearing. Karon i-check ninyo. Karon ba? I-check tagpila didto. Kay sa akong kwenta-kwenta dire, gi-check nako ni gahapon o karon, moigo raman og 48 ang pinakamahal, 48 per liter. Nya pun-an na to og ibutang na to og 55, naa pa nay ginansya ang atong supplier sa 55 per liter sa iya ng computation. Nganong inyo mang giabot og 100 kapin nga 40 naman ang dakoa? Iya gi-challenge, nagkanga-kanga in taon ang representative sa DOE o kanang secretary ba na unsa nang kuan. Basta dito nagkanga duko-duko, klaro jud kay sa mga naong ba nga galisod sila. Ngano man, wa nila tumana ang sugo sa mga Pilipinos nga nagbutang nila diha sa maong posisyon, alagari mi, luwas mi. Dili kaluwasan sa mga Pilipinos ang gihuna-huna sa ato karong mga ga-administer sa atong nasod, kung dili ilang personal nga kaluwasan o kaayuhan. Si Maria nisugot sa sugo sa Ginoo kay ang naa sa iyang kasing-kasing o hunahuna ang kaluwasan sa katawhan. Bahala nag siya'y maapiki, bahala nag di siya kasabot unsaon siya paggamit sa Ginoo, basta para las kaluwasan, okay ra gyud. Anong tutok mo muna ko? Unsaon man aron paggamit ninyong inyong kwarta? Kusga. Ipalit og slot. Kay mo na'y sugo sa Ginoo para sa kaluwasan sa atong simbahan. Kutob ra ba ni karong Easter Sunday ang atong slot nga ilisan ni natog laing fundraising. Muna nga manghuna-huna kita ta. Unang niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa, wala na ka mahimuot sa mga sinunog nga mananap. Kay kana manggong mananap nga sinunog, mo na ilang i-offer sa Ginoo para malipay ang Ginoo. Ang gikinahanglan na kuno sa Ginoo usa ka lawas. Usa ka lawas nga mapaubsanon, usa ka lawas nga maoy sunugon. Pasabot maoy gamiton ang atong lawas pagpahimuot sa Ginoo. Ug usa na ni ana ang virginity ni Mama Mary, nakapahimuot sa Ginoo. Pero dili lang ni virginity nga physical, virginity spiritual. Pasabot, way bisan gamay nga pagsupak sa Ginoo. Kay kana manggong pag himo anang mga sala, mao man ay pagsupak sa kabubutos Ginoo. Nilingian na sa dimong tupad, nakapila na ka ni supak. Nakapila na ka ni supak. Di na ka makaluwas. Di na jud ka makaluwas. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may tubag nato sa Salmo nga mo say gi-reiterate sa atong ikaduhang pagbasa? Ania ako, Ginoo, mianhi ako. Kusga, ready, go. Aron pagtuman sa imong kabubuton. Ikaw asawa, inig atubang nimo sa imong bana, nya ang imong bana hubog, unsay imong isulti? Nganong niuli pa kang yawa ka? Ha? Ikaw buang-buang kang dako. Ayaw. Isip asawa, imo nang katungdanan ang pagdawat sa imong hubog o sabog nga bana. Ingna dayon, ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nya maingon ang Ginoo, agakaya ng hubog. Agakaya ng kasubog. Kay imo man ang bana, kabubuton man as Ginoo nga imo nang atimanon, ay pagyaw-yaw. Mao sad ang mga bana, nig-uli nimo sa inyo, murag imong asawa, murag iro, sige paghot nimo. Ingna sad, igtutok nimo sa naong, ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kana imo mang kabubuton nga moatubang ko aning panuwayng dako, dawaton ko ning panuwaya ni. Di ko magpadaog ani, nothing gonna change my love for her. No, di ba? Sakit. Sakit na. Pero atong atubangon. Maunta na'y kinaiya sa atong mga sulugoon nga moatubang, matud pang Senador Marcoleta, giunsa man ninyo paghuna-huna, giunsa man ninyo pag-inquire, giunsa man ninyo pag-aksyon. Nisugot lang mo nga ang mga suppliers nato, ditso lang dayog pa-increase, ning salig mo nila. Isip mga tinugyanan sa atong gobyerno, wa gyud mo'y inquiry nga gihimo o giunsa sa inyo pag-inquire hangtod nga niindi nga niingon, o sige among reviewhon. Karon pa sila mo review. Ilang reviewhon? Sige review-review. Mao na importante kaayo nga ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna nakasentro sa kaluwasan. Last na lang, lingi sa imong tupad. Lingi ama. Ingna, Ipasalig nako nimo. Sige, sabat. Ina, ipasalig nako nimo. Luwason tika. Amen. Nya, moingon din na imong tupad, "Tuay utang nako, bayari to. Wa na ko'y kwarta." Nya, asawan, "Mubayad ka." Wow, moingon dayon. Ay, giing nako nako, "Ipasalig namo, Pader. Luwason ka namo. Di apay daghang salat palitonon." La, patay ka niya. Maglinuwasay ta, unahon natog luwas ang atong kalag, dayon ang atong lawas. Kung magsige ra tag luwas sa atong lawas, nya kalimtan ang kalag, mahimong taphaw ang atong pagluwas sa lawas, dili tinuod nga kaluwasan. Pasabot, isalig natos Ginoo ang kaluwasan, nya magpagamit tas Ginoo para sa iyang kaluwasan.